Asa man to? Dong. Pwede mangutana? Oh, unsa man? Ganiya ra mong pinangita og kuan hanay kanang boarding house ba daw? Nya. Asa ka? Nakabantay ka daw? Kanang nay magakon abang-abang diri boarding house ba? Awo call. Pungutan na ra nay tao ha do. Oh, sige daw. Salamat kayo. Ayo. Saman daw. Kol, unsa matungga patunghanan niyo ang haligi kol? Ano to? Wan, agta. Ha? Unsa man ang ako ra may isara diri daw? Anak ko lo. Wala man lagi daw. Nagkaon na pud ka daw. Wala pa lagi kol. Siguro na ra to nimo daw kay upo man kay kaon. Basin kol. So may tuyo nimo daw nang nahiabot man ka dire. Wan lagi kol, nangita lagi kog paabangan nga balay lagi kol. Kuan ba nakita kong naitawhan to, nagaingon lagi nga kuan. Naa daw dire. So nangutana ko niya nga kuan, asa lagi paabangan mo nang ingon siya nga diri daw nga balay. Aw okay matuo diri pa wanan daw. Papuy-an og tawo pero hugaw man ning balay pa o may pangnibyo na may dahan ta ikandeng. Oh, okay ra na ko. Ako ray bahala sa ana. Basta at least napuki-mapuyan ba. Isubog kayong panahon bro. Aw sige dong. Dayon. Balay o nagkalipin taon o kabalo maabot ka. Unsa nang pagkadong nasulot nang puno yung mata. Wala. Di dong alay na. Sulod sa. Okay ra na ko, balag ugaw ako ray. Wala lagi ana. Ila may abang mo diri kol. Aw barato ra daw 150 ra. Sige kol, salamat kay kol. 150 ra mga kol. Ako ray balag limpyo ani basta kay imo ang giingon ako nga 150 ra gyud ha. 150 ra na daw. Salamat, Sige dong biyahan sa kana kuha kay. Sige, Muli salamat sa ko sa mua. Salamat kayo. Ikaw ray bahala limpyuhan ni dong ha. Sige, ayo ha. Ay sa ko dong. Ikaw ray bahala biyahan ha. Sus, balik ko gawa kay balayan ma. Mapay mga sanina nga. Sus. Gawa ka ani balayan Muring 150 kay barato kaayo. Suman. May ato. Isa lagi na. Wala man ay tao. Ako. Ay, pagtarong niya. Sige. Iya kay ingat lamang ko ane. Malayan ni murag kaabatan man ni malayan mo kay 150 gid. Kaabatan man dai ha. Hello mga katropa, please subscribe sa among bagong YouTube channel sa Tropang Bisaya TV. Daghang salamat. Unsa man to akong nakita? Do. Cool. Unsa man to akong nakita nga murag kapatong kato. Aw sige dong. Dayon sa pasensya na gid dong hugaw kay ning balay. Okay lili.
Oh, sige dong. Dayon sa. Sinalay si Bayan. Isa mata. Hoy. Ako. Hey.